magpatingan na. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kusog kadasig ug labaw sa tanan naghatag nato kalipay sa pagpadayon sa ato ang buluhaton diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ikaw ug ako doon na gyud tay mga buluhaton ug dili kinahanglan dili gyud angay kalimtan ug dili angay gyud nga pasagdan. Ang buluhaton nato nga gihatag sa Dios angay nato ning ampingan aron sa ingon kita pauswagon ug palambuon diha sa atong pagpangalagad kaniya. Sa ato nga panag-uban karon ato ning sugdan ug ato ning ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios ug akong gidasig nga matag usa sa pasalamat gayud sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman ug nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa mga katawhan nga misalig mindangop mintuo kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa mga butang nga imong gihatag kanamo sa kusog sa mayong panglawas labaw sa tanan sa kalipay kalinaw. Og padayon kang nakig-uban kanamo og nangulo sa among kinabuhi pinaagi sa imong mga pulong kami o Dios na ay paglaom nga makasulod sa dapit nga imong gisaad kanamo. Samtang kami magpadayon sa pagkinabuhi sa mga panahon Ginoo nga imong giandam kanamo. Amahan, salamat Lord nga padayon mo kaming gipanalanginan, padayon mo kaming gigubanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Amo kang gipasalamatan bisan pa sa among panag-uban karon sa imo mga katawhan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, naa karon sa nagkalaing mga nasod o kaha sa akong mga kaigsuonan nga naminaw nakig-uban nini maong programa pinaagi sa mga FM station nga nag-hook up nini maong programa. I declare blessing upon blessing in the name of Jesus. Bisan pa ugad sa akong mga kaigsuonan nga mo replay niini maong programa, akong gideklarar ang imong pagkamaayo nga mao'y magauban og ang imong pagtagbog pagpanalangin mao'y masinatian sa akong mga kaigsuonan.
Sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod og na nakig-uban karon og mihatod mga mensahe sa amo ang programa, ang programa nga walay laing ipataas kun dili ikaw among gipangayo kanimo. Imo usab silang iblas, imo silang panalanginan, spiritual, material, physical, financial, even Lord ang emotional padayon ka o Dios nagablas kanamo nga mamanis namo ang pagdumala sa among kinabuhi sa pagdahig pag-alagad kanimo lamang. Bless Ginoo ang matag usa sa among programang pulong mo kinabuhi ko. In Jesus name we pray. Amen. Oh, amen. Talaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan o ang Dios makig-uban kanimo kanako sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nusog balot apan ng limbaso. Good morning, good morning, good morning. Musta mo sa nining adlaw o gumusta mo diha sa inyong lugar o dapit? Ako nagtuo nga na amo kanunay sa kalipay o kalinaw o labaw sa tanan kasiguruhan diha sa mga saad sa Dios nga atong nadunggan nasabtan sa atong pagkaton sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagiguban, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato ang Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, good morning, good morning, good morning. O ideklarar ang blessing ato sa imong pamilya, ideklarar ang imuhang panalangin sa Dios ngadto sa imuhang Pinoy-anan. Aron sa ingon, imo ning masinatian sa imong pagdeklara siguro hagyod nga kinasing-kasing. Kay kung kinasing-kasing mga kaigsuonan, ang buti pasabot ana mga igsuon gikinabuhi nimo ang mga pulong pagtulunan nga atong nakatunan diri sa atong panag-uban. May butag mayong pagiguban ilabi na sa atong kaigsuonan nga nagsunod na diri sa atong programa. Mayong buntag ni Lini Celeste Labitat oy mayong buntag ninyo diha sis, kumusta? Mahadlok kay nakakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo. May buntag atong igsuon nga nanukad sa Capitol Saint diha sa Cebu City. May buntag ninyo diha si Sterling. Mayo nga pagiguban ni Divina Daitol. Good morning Pastor. May buntag sab nimo diha atong igsuon nga nanukad sa Cavite. Si Kilisti Pargan Rivas Ribulin. May buntag. Good morning matudpan, thank you Lord sa lain na usab nga adlaw no dili gid nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Matud pa sa sulat ni David nga ang Dios kanunay naghulat sa atong mga pagdaig pagpasalamat. Mao na iyang gisulat diha sa Salmo 50 man siguro na Salmo 50 kapitulo 14-15. Okay, matud pa ni Divina Daitol, good morning sa tanan. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Mayong buntag ni GPC Santiago, morning Pastor og sa tanaw nga kaigsuonan nga nagsunod sa imong programa Pastor. Request ko Pastor Gaksa, nalipay ko nga nag-live na pod ka. Mga pita mga igsuon. Ako human nagpamahaw. Sayo ko og sugba og kana bitang tinapanan o buwad man na. Niya lami man pod kay ikaon kana bitang gimingaw ta sa pagkaon nga kaniadto maogi ato ang gikauban miaging adlaw mga kaigsuonan gimingaw ko kanang kamuting kahoy o kanang apara nga mura bitaw latan pagluto murag kana bitaw mura og kanang kay sa una manggod sa unang panahon magluto mi og kanang pagkaon sa baboy amo atong isagol tong bisol kanang apara man na gabi mo punas uban o niya nagimingaw ko kaon ato mo na nga nagluto ko ato miaging adlaw gilata-lata nako mga kaigsuonan murag nibalik tanaw ko sa ako ang kagahapon. Bitaw no salamat kay sa Ginoo. Kay pangapi mo diha o niya human na mo kog pamahaw ay ra gyud kog agda at kay perti na gyud kong busoga. Sige padayon ta sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Matud pa ni Marcos Montesilio. Mayong buntag Pastor Gideon. God bless sa imong kinabuhi pas ug sa tanang tigpamati. God bless everyone. Request kog kanta pinitik. Okay. Ako asa ning tagaag pagtagad ang awit makalangit gaksa. Ako sa ning tagaag pagtagad no.
Luluksota sa lumbang agisal mo tata, kamay kusog sama sa agila. Murag lain maning kaksa ha. Ako sa ning tagaag pagtaga diri murag lain tong kaksa kung napatokar. Sa atong mga dala. Okay, daksa ko ato ang tagaan og pagtaga diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gibuhat mo ako para mo dahil Ug dunay request no, pinitik ako sa ning i-save kining inyong gi-request. Mayong buntag ni Sister Gingging Simpron og matud pa happy morning pastor og sa tanang naminaw gikan ni Sister Celeste Alini og maayong buntag ni Sister Rizal Ernesto Pitalyar. Maayong buntag, may buntag mayong pagpaminaw ninyo diha Sister Rizal. Og siguro mga karong nga bulan na sa Mayo kabisita ko diha sa Lapu-Lapu kay na ako'y anhaon. Sister Gingging Simpron, good morning pastor, kumusta? Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless sa tanan nga anda magpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Amen. Mayong buntag ni Brother Rinel Dolingoy. Good morning Pastor Gideon og sa tanang viewers. Dalaygon kayo ang Dios ni ining kabuntagon. Maayong pakiguban ni Dante Fabol. Good morning po Pastor. Purihin ang Dios sa buhay, palihog ko patukar sa Hesus atong higala. Kana lang Pastor, salamat sa pagpatukar. Salamat kayo. Ako ra nagkantahon no. Si Marlene Garganera, maayong buntag Pastor, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Kanunay request kog song Pastor pagdayeg nga tinud-anay. Nindot no. God bless everyone. Mayong pagiguban ni Jan Galas, good morning, og ni watching sa dagong asawa si Rizal Candelario, og mayong pagiguban ni Sister Arlene Inot. Mayong buntag ninyo diha sis, og ni Pastor Renato Inot. Kumusta mo diha? Karong Mayo murag madayon mi og anha diha na ara ko'y gihulat kay ako apang gipa-renew ang amo ang sakyan paingon diha. Si Emelio Kabugos, good morning. Good morning ni mo diha Brad og ni Rochelle. Matud pa maayong nga buntag pastor og sa imong pamilya. Dalaygon kaayo ang Dios sa matag usa kanato tanan nga padayon nga nagpanalangin kanatong tanan. Wow, no? Salamat guys Ginoo. Si Pili Impis, maayong nga buntag pastor Gideon. Si Naomi Piano Caranel, good morning Pastor Gideon, watching from Sipalay City, Negros Occidental. Maayong buntag ninyo diha. Si Diana Mary Telen, maayong nga buntag Sister Diana. Og matud pa ni Sister Gingging Simpron. Pa-shout out ko pastor sa akong mga anak si Edsel, Mark Lloyd, Kimberly og sa duha nako ka umagad. Si Josel og si Romnick. God bless sa inyong tananak. I miss you all and I love you all. Wow. Pagkanindutan no sa mensahe sa gikan gyud sa mahigugmaong mama. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya sa atong programa og i-bless mo ni Lord. Mayong pagiguban ni Brother Dante Riponte, Danilo Riponte, mayong buntag ninyo diha Brad Danilo, kumusta mo? Si Michelle Romero Kines, mayong gabi buntag diha nimo pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo sa imong pamilya usab. God bless. Si Marian Costinar, maayong buntag pastor. Shout out from Southern Baptist Church. Salamat kaayo sa pagbasa. Oy, salamat kaayo sa inyong pagig-uban ato maigsuon nga nalukad nagagikan asa man nga lugar. Basta ka ato igsuon nga gikan sa Southern Baptist Church. Good morning. May buntag ni
Salamat kaay sa pagkamangkugihon ni Sister Rizal. Gika ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Wow, dalayawan ng Ginoo sini nga aga. Ari naman kita magpamati sang pulong sa Ginoo nga ipahango pa sa ihaalagad Pastor Gideon Candelaria. Kay salamat kayo. Nindot sad no nga naatay mga kaigsuonan pod nga mga hilunggo nga nagapaminaw sang sini nga program. Kumusta mo sa subong diyan diha sa Kabangkalan to inyo ha, Sister Arlene? Inday Dorlin. Okay. With Pinitik, ako ang tagaan sa pagtaga diris ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Good morning! Matod pa shout out again sa mga aplikante na adire sa accommodation pastor. Naminaw sila si Hazel Bustamante, si Amalo Kadungog, Lorna Lacson, Hurley Idera og naa sa Saudi tanang OFW. God bless. Request ko awit makalangit pastor dito sa cross. Lahutay lang pauswagon. Ay ubay-ubay gud no. Napag ito'y sisos atong higala. Okay. Anya lipayon ko mga kigsuonan kay nag-order ko og battery sa akong gitara. Ato ang gitara dire naabot na kagahapon. Ania ako ning testingan. Ania na ako'y mga konsad kang gipang order kagahapon para pod sa ako ang acoustic dire sa atong programa. Ania mabot gyud ang panahon nga ma-set up ra gyud ning recording studio. Nara ko'y paliton nga bearing gear nga software interface kay ang ato ang tuay Scarlett dili man nato ma-set up, wa pa man nato ma-set up. So tinguha ta nga makapalita og bearing gear interface kay naara man day tag tricky. Last nato nga palitan ng interface nga tuay 20,000. Niya wala pag yun ma-set up, pero mas dali ko nung ma-set up ang kanabitang bearing gear nga interface. Maumanay dali ko nung nga set upon muna nga munay ato ang ako ang gitinguha nga ato na nga makabot, ato nang magamit diri sa ato nga programa para ang ato ang mga awit makalangit mas malimpyo ug mas klaro na pagkanindota. Unya well ni Lord basi og makaanha mig lapo-lapo timing sad nga makuha nato na kay maunay akong gitinguha gyud si Leticia San Nico Duma. Maayo nga buntag pastor og sa tanang mga maminaw karong kabuntagon watching from Consolacion, Panabo City. Maayo nga buntag ni Sister Leticia. Kumusta mo Sister Leticia? Si Jojoy Bayhon matud pa maibuntag watching di ay. Og si Jarlene Rojas Buton is watching. Maibuntag ninyo diha day Jarlene yen no. Okay, ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Ang pagpanalangin sa Dios mga kaigsoona naagay mga trials. Dili magudta panalanginan kung dili ta masukgod, kung tinud-anay na baga atong pagpangalagad mo nang dili bitaw nato ikatingala nga bisan gani ang atong pamilya mo igamiton aron sulayon ta. Kay ang giingon sa Biblia diha sa Santiago 1 bersikulo 2 man siguro na diha nga bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. Tanang mata nga pagsulay, tanang klase nga mga pagsulay, tanan nga mga kahimtang sa pagsulay, ato gyud ang masinatian po. Ato pong hinumduman nga dili mo release ang Dios og panalangin kung dili taniya makanabitang sukdon. Sulayon gyud ta ibin ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan gisulayan sa upat kahigayon nya dili basta-basta nga pagsulay. Muna nga ang ato ang pagpangalagad sa Dios nga naghulata sa mga saad sa Dios nga usas mga saad sa Dios nga ikaw panalanginan samtang ikaw ug ako naghulat sa pagbalik sa atong Ginoo samtang naghulata saad sa Dios nga panalanginan kita.
Dili ta niya biyaan, di ta niya talikdan, unya unsa may atong gikinahanglan iyatang tagbuon, lamang kanang tanan dunay mga gi-require ang Dios. Og dili sad nato kalimtan nga naagyoy tay pagsulay kay before niya ipiyal ang mga panalangin sa Dios mga kaigsuonan, iya man tang sulayan kung takos og angayan bata sa panalangin nga iyang gianda. Mo nang ayaw ka balaka, ayaw ka tingala kung kana bitaw nga na ay mga pagsulay. May buntag ninyo diha Sister Jerlyn or Reunion. Okay, awit makalangit pagdaig nga tinud-anay ang Dios magpanalangin pinaagi ni Jobert Madera Music. Salamat kaayo sa kinabuhi ni Jobert Madera. I hope makamit may anang usas mga alagad sa Ginoo nga dunay hiyas sa paggamag mga kanta. In the morning in Kabutinsay, request awit makalangit pastor sa kayan paingon sa langit. Jesus nagpakatao pagpakabana. Sige, naghanang gi-request diri ato nang katahod ron. Si Diony Elenan, maayong buntag ni Diony, may buntag ni mo diha brad Diony. Og si Emilio Cabugos, may buntag. Si Vin Galib, good morning. Og Losi Camigi, oy may buntag ni Losi Camigi. Albert Palomar, good morning Pastor Gideon, may buntag nimo diha Brad Albert. Og si Linlin Maicon, good morning Pastor, salamat sa Ginoo kay gipukaw na punta niya kay karon sayon nga kabuntagon o gitagaan na puntang bag-og kusog o ginhawa. Salamat sa Ginoo. Pastor, request song Makalangit Ikaw ang Kinabuhi Ko. Pastor, salamat sa pag-play. Ay, salamat, you're welcome. Good morning ni Brother Rinel Idulinggoy na abiya silingan nako diri sa akong gitrabahoan na sunod pod sa imong programa Pastor Gideon. Na-bless gyud siya sa imuhang wali. Unsa usa ni siya ka Kristohanon nga sigig mama pero nitug-an siya nako nga ihang gibiyaan pagsigi og mama tungod kay naigo daw siya sa imong wali. Okay. Salamat kaayo Brother Renel. Ipangumusta ko sa imuhang silingan diha sa imong gitrabahoan. Ina nalipay gyud ko og labawng nalipay ang Ginoo kay kita gilimpyuhan ni Kristo. Dapat magkinabuhi tang limpyo. Ang giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19 hangtod sa 20, dili na kita mo'y tag-iya sa atong lawas. Kining atong lawas templo na ni balang espiritu, templo na ni sa Dios. Buti pasabot nagpulo puyo na ang pulong sa Dios sa atong lawas. Unsaon pagpuyo sa pulong sa Dios sa atong lawas kung ang atong lawas nagkinabuhi pas kalibutan, ilalom pas kalibutan. Mao bitaw nang dili nato hugaw-hugawan og dili nato tugutan nga kining ato ang lawas gamiton sa mga butang or mga lihok sa kahilayan. Kay ato ning gamiton, ang giingon gyud sa Biblia, gamita ang inyong lawas alang sa kahimayaan sa Dios. Amo na nga salamat kaita sa Ginoo nga wala niya ililong ug wala niya taguy ang mga mensahe nga maoy makapalimpyo gyud nato kanang makapaporma natong tao. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, kung naa pagyubisyo wa di magyud mapurma ang tao kay ngano kakita ka na mga tao nga dunay mga bisyo labi na kung magrabi na kaayo na ang naong og ang hitsura pertinang pagkatigwa nga kay ngano man ang bisyo perting pagka kana bitang lalaan na. Muna nga salamat ta sa pulong sa Dios nga ihatang gilimpyuhan. Muna niingon si Jesus diha sa Juan 15 versikulo 3, nalimpyo na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Unya sa unsang paagi nga nalimpyo ta sa pulong sa Dios, ingon si Pedro sa unang Pedro kapitulo 1 21 siguro 22 basta kinaadi sa unang Pedro. Nalimpyo na kamo pinaagi sa pagsunod sa kamatuoran. Kung atong ikinabuhi ang mga mensahe sa Dios, ang mga pulong pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, mapurma gyud ang tao. Pero kung dili nato ikinabuhi, igo rata nga motuo nga do na tay Ginoo, do na tay relihiyon nga mao kunoy makaluwas nato, pero ang atong kinabuhi ulipon pagyapon sa kalibutan, kita ray giilad o gibinuangan. Wana nga diri sa atong programa, ikaw ug ako gitarong o giandam sa pag-atubang sa labawng
kanang katapusang hukmanan. Kay dili mo sugot ang Dios nga ikaw ug ako mapilin lang og paingon sa kalaglagan. Kay ikaw ug ako gihigugma tang tanan. May bundag ni Angelica Dancelo Dansoli Manonan. Good morning, Pastor. God is good all the time. Si Leslie Aragua, good morning. Og Merlin Garganera, galanog-lanog kadiri sa Banilad, Dumaguete City. Pastor, kay akong gikonik speaker aron makadungog ang silingan. Uy, may buntag ninyo diha, Mr. Merlin Garganera, og sa imo mga silingan pagkanindutan, no? Galanog-lanog, gog. Tinuod gyud galanog-lanog. Yeah, sige. May buntag maayo nga pagiguban ninyo diha, Sister Merlin, og ang Dios mag-bless sa inyong pamilya. I declare in the name of Jesus og sa imong mga silingan. Still happy ra gyud ta kay gitagaan naman tag kalipay sa Dios sa pagkinabuhi nga madaugod. Mayo nga buntag ni Elsa de Villeres or Ate LV, og may buntag ni Nong Ramon og sa tanang mga de Villeres family. Good morning. Sa tanan nato mga kigsunan nga naminaw sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko pinagi sa atong FM station 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan. I declare blessing kanatong tanan. Si Inday Dorlin Cabutinsay, Don Salvador Benedicto Negros Occidental Pastor Location. Sige. I pray nga Madina Lagon ang among youth camp karong adlaw hasta buwas. Pastor, ma-enjoy sa mga young people na ilakabuhi samtang may panahon pa nga maalagaran pa ang Ginoo. Sige. Salamat kay sa Dios na naghatag og kahigayonan sa mga kinabuhi sa mga young people. Si Brian Kabadlida. Good morning, Pastor. Shout out ko sa Kabalida family sa Davao de Oro. Ay atong mga kaigsunan from Davao de Oro. Good morning. Og si Min Okay. Mine Okay. Okay Mine. Hi, Pastor, please pray ni Jisa og sa iha bibi na sa hospital karon na ay problem ang iha nga teens. Amo ba? Sige, ato na nga i-pray og ang Dios magpanalangin. Sister DT Alsula, good morning, happy trip. Kumusta mo? Kumusta ka, sis? I hope okay ra gyud ang imong biyahe. We pray nga safe and sound ra gyud ang imong pag-abot diri sa Sitio Malaigang, sakop sa barangay Sardinia, sakop Malabuyok, Cebu. May buntag ni Pastor Adila Patber Samera. May buntag ni mo diha, Pastor. Kumusta mo? Si Mi Madalyo, good morning. Og si Saria Pagaran. May buntag, Pastor, uban sa imong pamilya o sa tanang mga anak sa Ginoo. Og request ko kanta Kay Buti-Buti Mo. Sige. Doon na to yung mga request, no? Dito sa cross. Dito sa cross. O niya sisus atong higala. O naapag ito, lahutay man siguro tog pauswagon. Ako ni nga tagaag pagtagad. Ikapalos ko ni mo ang pagsinggit, ikapalos ko ang pag-awit, ikapalos ko mga pagdaig, ikapalos ko ni mo Ginoo. Kung pagtagad, no, ang mga kuan dere kanang awit nga makalangit nga ga-request sa atong programa. Ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw, mulukso ta sa lumbang nga gisalmutan ta, kamay kusog sama sa agila. Katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Akong katahon mga kaigsonan ang gi-request diri
murag sintunaw man akong gitara. Okay na. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo. Ako ding ipadayod mga kigsunan ako sa gamito ang headset para ma-monitor gyud nako akong gitara. Gusto kong masayaw mo dahil kanimo Ginoo, tungod kay giluwas nimo ang kinabuhi ko. Gusto kong mulok sumudagan padulong kanimo, kay giluwas mo, kay giluwas mo. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pinging ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Nang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, sampang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talik din ang mission mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kayunungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang
imuunong kanimo, tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, do sa apingi, kay may oras paninglan ka, siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Walay laing mounong nimo mga kaigsunan katong dunay Kristo, katong tao nga giharian o Ginoo. Pero kon makig-uban ka sa taong giharias mga butang, giharian sa kalibutan, ikaw ra gyud biyaag talikdan kung wala na ka. Pero diha kang Kristo, hinumdumi kung dunay tao mga kaigsunan nga giharian gyud sa Ginoo, iya kang atimanon, iya kang tudluan, iya kang giyahan, ug dili gyud kaniya kana bitang biyaan samtang naapa kay pagtuo. Pero kung naa kay kanang moabot ang panahon nga kana bitang makakita kas mga taong wala gipoy pagtuo, kasama sa ato ang makita sa panahon ni Hesukristo nga mianhi siya alang sa tanang mga tao, pero dunay mga taong mga Pariseo, mga Saduseo nga imbis mo dawat sila ni Kristo, gilutos nila o planuhang patyon ang atong makita sa gihimo gipakita sa atong Ginoong Hesus, nibiya siya og miadto sa Galilea. Muna nga dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin, awit makalangit sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang i-request diri katong bag-o natong kanta ang pauswagon na sige ako sa ning kantahon o niya mo kanta sa ko atong lahutay og si Kristo nagpakatao. Pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matakasa. Gitunan mo ba kini o ibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka sige kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuona, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, apan ika'y magtinaro, ang atong Diyos malipayon. Horong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon
pag-alagad tarungon aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matagusan. Gitunan ba ni, gitunan mo ba kini? O gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, gibuhat mo na ba iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswag yun gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, apan ika'y magtinarong, ang atong Diyos pao lipayon honong na sa pagpagkasala, pag-alagad tarungon aron ka padatoon, pag-alagad tarungon aron ka pauswagon. Bati kayo mga kaigsunan, kung pila na takatuig sa atong pagpangalagad o ni atong nagkatunan, pangpadaot lang sa tanan. Kanunay rang pangpangdaot ba? Pagkompetensya, wa gyud ta mo uswag ana. Pero mubaro gani ka sa pagpangalagad kang Kristo, bahin mahitungod sa mga pamaagis Biblia, mao nay tinuod nga gipauswag. Tanawa ra God sa panahon ni Josue. Si Josue, miingon gyud siya, migiingnan gyud sa Ginoo. Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi ug magmauswagon ka. Unya kung imong lantawon ang katapusang kapitulo sa maong libro, si Josue nakadesisyon, diha na to makit-an nga grabe gyud nga mi-separate gyud si Josue. Separate gyud sa mga tao nga wa gyud magtinarong sa pagpangalagad. Pila gud katuig siyang nakig-uban sa mga tao. Pila katuig nga nahimo siyang pangulo sa linibuan ka mga Israelita. Pero yung nabantayan, wa gyud magkakat-on ang mga Israelita. Wa gyud magpabilin nga matinud-anon sa Dios. Sa katapusang kapitulo sa maong libro sa Josue, nakahukom si Josue, miingon siya nga pagpili mo karong adlaw kung kinsa inyong alagaran, kinsang Dios-Diyosa inyong simbahon alagaran. Apan ako ug alang nako ug alang sa akong pamilya, mag-alagad mi sa buhing Dios. Muna nga sa atong nga kinabuhi, usa sa mga ebidensya nga kita gipauswag sa Ginoo, nga ikaw gipauswag sa Ginoo. Una gyud, seryoso ka nga nagtuon sa Biblia ug nagkinabuhi sa mga mensahe niini. Mao nay usas mang ilhanan nga ang saad sa Dios nga pauswagon ka, imo nang gipuy-an. Unya ilayo gyud ang imong kaugalingon sa mga tao nga magpatuo nga magtotoo, magpatuo nga Kristohanon apan kinabuhi kalibutanon. Mao nang gi-confirm na siya sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Mao na nga kitang mga Kristohanon, igsuon ko sa Ginoo, pauswagon ta sa Dios nung pamaagi. Sa pamaagi gyud sa Ginoo. Dugang mga awit magkalangit sa ato nga panag-uban, lahutay lang.
Okay, ako ni nga tagaag pagtagad lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anong lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli o ka, buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya, ug dili ka kabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay.
Usa kini kaawit mga kaigsunan nga nagpahinumdom nagdasig kanato naglig-on sa pagpangalagad sa Dios. Una niyang gipahinumduman mao ang ato ang pagtuo. Sa atong pagtuo do na ginay mga pagsulay. Unya kinahanglan mulahutay gyud ta kay klaro man gyud kaayo nga di gyud ta kalabang sa mga pagsulay kung di ta mulahutay. Unya dunay mga mensahe ang Dios kung unsaon aron kita magkalahutay. Sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo makasinati gyud tag kalisod, kasakit, mga problema. Unya dunay mga panahon nga murag wa nay paglaom. Muna nga mubati kag pagdag-om sa imuhang kaugalingon nga makaingon kang wa nagay paglaom. Hinumdumi mga kaigsunan nga bisan kung naanak ka sa gitawag gyud kanang nipis na lang gyud ug wa nay paglaom pero hinumdumi pag naa gyud ang Ginoo sa imong kasing-kasing una-una. Igsuon ko sa Ginoo makalabang ra lagi ka. Sa unsa pong pamaagi aron makalabang kas mga problema. Duula siya ug sa imong pagduol niya ayaw po duula siya nga wa kay nakatunan. Ayaw pug sugot nga muduol kang wa kay nakatunan, wala kay masayran. Kung muduol man kog kag tawo mga kaigsunan, for example, naa kay tawo nga imong duulan. Kanang tawo nga imong duulan sa panahon nga doon na kay kalisod, dili na siya kana bitang usahay ang atong nabatasan man gyud ang atong nakatunan pag muduol tag tawo ang iyahang ikatabang kwarta no ang ikatabang gyud sa tinuod mga igsoon kana biyang pamaagi. Pag muduol kag tawo tambagan ka, maymayan ka, unya tinguha gyud nga naa kay masakpan nga mga pamaagi makatunan unya dawaton gyud na nimo. Muna kung muduol tas Ginoo aron makalabang tas mga pagsulay, siguruhon gyud nato nga sa atong pagduol sa Ginoo naatay nakatunan nga mga pamaagi. O kanang nakatunan natong mga pamaagi, diha ta dapat magmatinud-anon. Munang niingon diha sa ikaduhang stanza, pag matinud-anon samtang may panahon pa. Ayaw po tuguti nga isa pa ka magmatinud-anon, binta na 100 na nga magkango-kango na. Ingnon ra gani kas imong pamilya ka wala sa Ginoo, katong pamilya nga wala sa Ginoo or kaha mga tao ingnon ra ka nga ay sagdi lang na giango-ango na. Maingon ka nga muwali ka kay matinud-anon na kas Ginoo niya no binta 80 na imong edad. Muana ka dito mga igsoon. Paminaw mo kay hapit na mo balik ang Ginoo. Paminaw mo kay natigulang nako. Naputigwa na itango. Naputi na akong buhok ko yung warna sango. Ora, di mo maminaw. Paminaw. Ingnon ra kas mga tao. Ay lang, lola. Lolo, nagiango-ango ng ginis lolo ni balik pagkabata. Taon po ni lolo. Lolo, kabuutan ba ni lolo oy? Buutan ni lola ni balik ni pagkabata. Giango-ango naman. Nana na siya. Muna nga pag matinud-anon samtang may panahon pa. Kanang moingong may panahon pa, napakay kusog, sakto pa kag panghuna-una, kanang wala pa ka magsalimuang, kay kisa may mutuon nimo pod magsalimuang na ka. Muna nga, samtang may panahon pa pag matinud-anon, ang pulong matinud-anon mga kigsunan, doon na kay nasabdan. Di man gud ka mahimong matinud-anon kung wa kay nasabdan. Kung naa kay nasabdan sa pamaagi sa Dios, buhata, kanus aman nimo na buhaton. O niya na kung ikaw padatoon, na, di magani ni mo mabuhat kung wa pa ka madato, sa pagkahagbadato na. Mao na nga, bisag unsay atong kahimtang karon, manaamang kas karuhay, naamang kas kalisod, manaamang kas problema, kanang word pag matinud-anon, dili na dapat malimtan, o dili na dapat usbon. Ang pulong matinud-anon, nagkinabuhi ka sa pulong sa Dios, gisubay nimo, sa tanang kahimtang sa imuhang pagpuyos kalibutan. Mao na nga pag matinud-anon samtang may panahon pa. Kay ang Dios ready kaayo. Andam ang Dios gibuhat na gud ni Jesus ang tanan. Para ang langit abli, para ang gingharian sa Dios abli, para ang imong mga apag-ampo dunggon, para ang imong mga halad dawaton. Onya muhalad kag kapin, muhalad kag og mga kuan kanang may apan. Dawaton kaha na sa Dios nga gikan sa
Genesis hangtod sa Revelation, klaro og tin-aw man kaayo sa panahon nga tin-aw klaro kayo mga pagtulunan diha kung unsay angay natong ihatag sa panahon nga muhalad ta sa Dios. Ibin sa panahon ni Haring Solomon, ingon si Haring Solomon, dayga ang Dios pinaagi sa paghalad og mga maayong butang sa panultihon kapitulo 9 man siguro ni. Ako sa nga murag nalimot man ko ani noong panultihon. Panultihon kapitulo 9. Ako rang check. 3, kapitulo 3. Nahinumduman ako. Kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 10. Na mamoy Biblia diha bosaha. Muna nga i-bless ka sa Ginoo kon i-bless ka sa Ginoo mga kaigsunan kung ikinabuhi gini mo ang kanang mga pamaagi sa Dios. Kanus ama nimo ikinabuhi kung di na ka makahimo. Muna nga samtang may panahon pa pagmatinud-ano niya kay ang mga panalangin sa Dios andam na. Okay. So awit lahutay lang sa katapusang istansa gipahinumduman na punta sa Ginoo sa panahon nga mabati na natong gipanalanginan ta, naa na nato ang panalangin sa Dios. Pero time pa, mangutana ko, kanus ama nato mabati nga gipanalanginan ta sa Dios? Kabalo ba mo? Kanus ana nato mabati nga gipanalanginan ta sa Dios? Kanang kontento ta. Di man gyud ta makabati sa panalangin sa Dios kung diskontento ta. Kana bitang dili ta kontento, di ka kontento sa imong hitsura, di ka kontento sa imong pamuyo, di ka kontento bisag asa, di ka kontento. Di gyud ka kontento ana bisan pa kung ihatag pa sa Ginoo ang tibok kalibutan. Ang taong dili kontento, di gyud na kontento. Sultihan ta mo mga kigsunan, ang taong nabansay ang iyang kasing-kasing, naana di ang kasing-kasing una-una nga dili siya kontento, di gyud na kontento gyud. Bisan pa kung pauswagon siya, di na niya makit-an nga gipauswag na siya. Kabantay mo anang mga dagko kay mga dato. Kanang mga dato, mga kaigsunan nga daghan kaayog mga mall, daghan kaayog mga kondo, daghan kaayog mga properties. Na di na sila kontento. Kinsa manggod nagkasuwad og panarbaho. Ako na narbaho ko. Nya nga ko ang amo kaniadto pero tinadatoa. Daghan kay silang mga sakyanan sa dagat. Dili lang pambut barko gyud. Unya daghan kay silang sakyanan nga mga kanang mutukod og mga building, mga heavy equipment, milyon-milyon biya na. Nya daghan silang kundo. Pero ang ilahang ilitok, oy pag kuan mo diha og kanang budget kay pating lisuran ni atong panahon karon. Ang ilang kwarta pwede nang himuong kadre. Pero lisod ra gyapon ang ilitok. Di gyapon sila kapanghatag anang mga tao nga naas kalisod. Di gyud sila magbugulbol sila. Pero grabe na sila kadato. Mao na nga ang tao nga dili kabati sa panalangin sa Dios, katong mga taong diskontinto sa kinabuhi. Diskontinto gani ka bisan gani sa imong hitsura, maguol ka. Mo nay tinuod mga kaigsuonan. Hinahinay tag-aginod diri sa to nga programa. Do naman toy gi-request diri pero ako asa ni nga tagaan og pagtagad na may background lang usa na to ni mga sounds diri, mga awit makalangit. Ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Sige padayon ta hinahinay tag-aginod mga kaigsuonan na diri sa to nga panaguban. Ikabalos ko mga pandaig, ikabalos ko Muhatag sa tagpanahon diri sa ato ang mga kaigsuonan nga naghato diri og mga mensahe ato sa ni nga tagaan og pagtagad. Unya do naman toy mga request awit makalangit ako atong gi-save diri. Ako sa ning tagaan og pagtagad para ato pong matagaan diri og gayon ang pagpaminaw sa mga awit makalangit. Pagkatamis sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag,
May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw, mulukso ta sa lumbang agisalmutan ta. Kamay kusog sama sa agila, dili ta magkaluya. Ako ang taganong pagtaganan, request diri, hawit makalangit kay buti-buti mo, Panginoon. Diri lang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Maria Lordina. Good morning, Pastor Wadsing from Pagadian. Unsay may buhaton og di maminaw sa minsay sa Ginoo, Pastor? Ay ampo. Ang dili maminaw, di gyud na pud maminaw. Bisaon pa nimo na og kugi. Ang taong di maminaw, bisasaon nimo ko ana siya tambag, magniwang na lang kaana og sigig paabot, di gyud na minaw. Ang imong buhaton ihampo na siya. Unya hulata kung muduol na siya nimo. Sama ra gunas gipakita sa atong Ginoo nga sulat ni Apostol Santiago, duol kamo sa Dios kay ang Dios moduol ninyo. Ang tao matabangan nimo na siya kung muduol na siya. Kana bitaw magwali ka sa pulong sa Dios, diya sa mga kadalanan, sa mga kasada, sa merkado, bisag asa, anang naas, mga publiko nga mga lugar, muwali ka sa pulong sa Dios. Ayaw tuuhi nga kanang tanang mga tao, nalipay na nga nagwali ka, ang uban anak nagmugot na, ang uban gani anak kadasmagon. Kay hait biya yun ang pulong sa Dios. Hait. Kung iwalig yun na to ang pulong sa Dios, ay, pati lisura. Sa panahon ko nga giwali sa alagad sa Dios nga mao si Pablo ang pulong sa Dios dito sa Antioquia, dito sa Derbe, dito si Pablo nakulatahan pag-ayo. Kay si Pablo mga kaigsuonan muwali siya walay pugong-pugong. Og ang pulong gyud sa Dios mo iwali sama sa panahon ni Esteban ay gibato si Pablo, si Esteban. Patay si Esteban. Giwali niya ang pulong sa Dios. Muna nga ayaw pugsa kung danay mga taong dili maminaw gyud sa pangapulong sa Ginoo. Ayaw gyud pugsa. Ang imuhang buhaton ana ampo ra nimo sila. Ay ampo lang. Unya kung muduol na saka na nimo walihan. Pero kung muduol ra pug manghulam nimo kwarta, ayaw pud lang. Ayaw na lang oy. Pero kung muduol nga magpatambag, magpa-advise kana, tambagi o giyahi sa mensahe sa Biblia. Pero kung muduol ni mo manghulam ra, unya kabalo na baygyud ta nga kung ikinabuhi ra gyud nato pulong sa Ginoo. Ingon gud ang Ginoo nga di gyud ta niya papahulamon. Unya kung sige ra pug kag panghulam, dunay problema ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga kaniadto sa bata pa ko napuno magimig utang, bisag asa na lang may manguhag porsentohan. Dito gyud ko naniid pag-ayo nganong napuno mamis utang, porsyento diri, porsyento dito, naapay utang sa mga ginagmay nga utang, naapoy mga dagkong utang. Unya kung naa kay mga daghag utang, gamay kay kag pasensya, magsige rag away, magsige lalis, kay daghan pong maningil. Mugamay magud ang imong pasensya kay daghan ang maningil. Ay, ang agdili po ka singlon nga imo manang utang. Unya ang giingon sa Biblia, ang taong dautan di gyud na mobayad og utang. Na paniid na kun mo diha basi kala mo utang wala mobayad eh. Muna nga dili gusto ang Dios nga ang tao nga iyang gigugma mahimong dautan. Muna nga dili siya gusto nga ikaw magkautang-utang. Para dili magkautang-utang, giklaro gyud sa Ginoo ang mga pamaagi aron kaniya panalanginan. Deuteronomio kapitulo 28 siya rog
sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan kana lang giingon sa Biblia, Malakias kapitulo 3. Jis, perting daghana mga kaigsuonan ang pamaagis Ginoo para panalanginan gyud kaniya kaysa at mangkunas Ginoong iblis ta. Nya pila na katuig wa gyapon mo uswag. Adunay problema nga ato ang pagtuo. Siguro wala malain na sa Biblia, wala na malain sa pulong sa Ginoo. Muna nga Sister Inday Dorlin in Cabo, kung naay mga taong di maminaw sa pulong sa Dios, ayaw pod pasagdahi sa imong mga prayer. Iampo lang. Pero ayun na lang pod og sigihig wali. Kandi man gani na maminaw. Samot na nagsigihan nimo wali, mapulan na kuyaw na kayo. Si Malin Chandis Prasad, maayong gabi ibuntag man ron. Basig na ni sa abroad. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Buntag man sis diri sa Pilipinas, may buntag diri sa Pilipinas basig na akas abroad. Si Judan Matangkas Parinias. Good morning Pastor, makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo from Judian Parinias ng Agusan del Sur. Dunay nangutanan nako, Pastor, wala man lagi ka live kagabi. Actually, di gyud po ko ka live kagabi kay magklase man gyud unta. Matagoy ibis sa gabi. Kay padayon man gyud kong tuon og nakig-uban sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Og wala lang ko gani ka klase kagabi kay naghakot kog simento para sa ato ang kuan, kanang ato ang pinising sa ato ang simbahan diri pagkanindota. Na natay simento para pinising, anya natay kabilya para pod idugang nagos mga haligi kay kinahanglan man na nga pawildingan nato og kabilya para mo pilit ang atong pinising kay ato gigamit biya nga haligi tubo. Inana na siya ka kuan kanang pulido nga gihatag sa Ginoo ang maong simbahan pagkanindota sa gihatag sa Ginoo. Muna nga wa ko ka live kagabi ug miaging gabi wa sad ko ka live kay ni pahuway kog sayo kay nag-rescue man pug ko sa sakyanan nga naputlan og kana bitawng clutch cable. Muna nga nadugay kog abot wa na pud mi ka live. Ana lang. Si Marcos Montesilio may buntag. Si Lumapay Janisa, good morning Pastor, have a blessed day. Ay salamat kaayo Lumapay Janisa. Kumusta man ka diha sa gihulngan no? Ang Dios magpanalangin kanimo. Kumusta mo diha ubanan ka sa Ginoo ug atimanon ka sa Ginoo diha. Si Carmen Mahilong Bandigi, good morning Pastor. Nag-live di ay ka Pastor karon pa ko naka sa mani giandam sa Dios alang kanato aron makapaminaw. Tinuod yun na Pastor na ay tao nga dili gyud maminaw. Gikan ni alis na kuamag. Nagyod Brother Will sa Nipa may buntag ninyo diha. Okay. Si Inday Dorlin matud pa thank you, amen. Masabtan gyud. Si Arlene Inot watching, Brother Dolingoy watching ragyapon. Amen. Makadawat ang tao og panalangin kung siya mo amura man nagdili napingis sa maning ako ang kuan. Sige diyan na. Murag wala gyud. Si DT Alsola, maayo nga buntag Pastor, salamat sa Ginoo nga iyang gihatag nga panahon nga makapabaptize na kyud ko. Papre ko Pastor, i-play lang ko niya. Apingan kas Ginoo. Si Kyle ay blessed morning, God bless your family. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman ninyo. Kyle ay salamat kaayo sa Ginoo na amo kanunay sa among mga prayer ug ang Dios maga-bless, magatagbo ug tagaan kag kusog lawas sa tanan kalipay. Importante gyud kusog kalipay kalinaw kay maunay bugtong hinigiban aron kata makalahot tay. Maayo nga pagiguban, maayo nga paminaw ni Brother Josepino Paran. Good morning Pastor Gideon og sa tanang mga kaigsuonan diha kang Kristo. Og si request kanta makalangit Pastor ngalan mo. Sige. Ako ning tagaan og pagtagad ang request ni Pastor Carmen ngalan mo.
Ato ni nga tagaan og pagtaga diri sa ato ang programa. Nalaygon ang Dios paday magpanalangin. Matud pa diri. Sige, ako ning basahon ang uban pagyod nga mga mensahe diri. Si Gingging Simpron, amen, makadawat ang tao ug panalangin kung siya matindudan sa Ginoo, Pastor. Amen. Si MF Sunshine Somerville, good morning, Pastor. And to all viewers in this program, God bless all. Salamat kay sa Ginoo, Sister MF Sunshine. Si Miggy Baromida, good morning, Pastor, og sa tanang nagsunod ning programa pagkanindot paminaw sa mga pulong sa Dios. Dalaygon ang sa walay katapusan. Si Merly Garganera, may buntag, dalaygon ang atong buhing Dios kanunay song pagdaig nga tinudnay. Okay, murag ako ning nabasa ang uban, no? Diris ato ang pakiguban. Chori Asidilia Liaging naminaw og naminaw. Ayan G Uwano, good morning, Pastor, og sa lahat na anak ni Lord. Glory to God, Pastor. Amen. Yan ni J, mao ba ang pagkalitok nako? Uwano Steam Mim. Si Susana Gargoles, yes, amen. Sige, mato na ta sa pulong sa Dios, mga kigsunan, sa atong nga panag-uban, atong hisgutan ang mga mensahe sa Ginoo diha sa unang Juan kapitulo 4. Ako kamong gidasig sa pagkuha sa inyong Biblia o ablihe diha sa kapitulo 4 versikulo 7 hangtod sa unahan. Unya mangutana di ko, mga kigsunan, na ako'y pangutana ninyo karon kung inyo ba bang nahinumduman ang mga mensahe sa Dios. Usa ka pangutana, usa ra pod katubag. Unsay mga pamaagi aron makalikay ka sa mini nga espiritu? Unsay mga pamaagi aron makalikay ka sa mga mini nga espiritu? Nya maghulat ko sa inyo nga kuan kana inyo nga response. Kay ang kapitulo 4 sa Juan naghisgot yun na sa sinugdanan kana bitang mini nga espiritu, ang matuod o ang dili matuod nga espiritu. Unsaon aron makalikay tas dili matuod nga espiritu o mini nga mga magtutudlo o mini nga mga propeta, unsaon man? Sige, kung naapababoy na hinumduman. Ako ni nga taga pagtagad, maayong buntag ni Sister Nars Boyan, maayong buntag ni mo diha sis, kumusta? O ang Dios magatabang, magaproteksyon og labos sa tanan, magapamuhat sa imong kinabuhi og panguluhan ka sa Ginoo. Si Alina alis ng Kuamag, amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus, sa imuhang pagkamaayo sa kinabuhi ni Pastor Gideon. Bisan wala pa taka mahimamat sa personal, Pastor, apan akong kasing-kasing malipayon nga nakaplagan gyud nako ang kamatuoran pinaagi sa imong pagpanudlo. Ug nasabtan gyud ang mensahe sa Ginoo pinaagi sa pagtuon sa pulong sa balang kasulatan, Pastor. Amo ni ihang tubag unsaon aron makalikay ta sa mga mini nga mga magtutudlo, mini nga espiritu, dili matuod nga espiritu. Ingon Sister Alina alis na pinaagi sa pagtuon sa pulong sa kasulatan. Ug pinaagi sa mga pagampo. Susihon ang tinuod niyang pagkatao, Pastor, para dili masaag. Di ka ni Sister Ginggeng. Mama Landong, Pastor, sa pulong sa Ginoo maunay akong nasinatian. Dili magtagad sa mga mensahe nga gikan sa mga tao. Inani ni siya, kung naagyud tay
kana batang nakatunan kung ang atong nakatunan pulong gyud sa Dios, di biya gyud ka mailad. Di ka mailad. Pero kung maingon ka nga kanang dili maminaw og tao, ang problema kung kita pod nagpuyo nga tawhanon, hinana na siya. Wala ang pulong nagpuyo nga tawhanon kana bitawng dili gyud pulong sa Dios ang na-apply, dili pulong sa Dios ang nakatunan, kay wala po'y alimuhag, walay kalibutan sa pamaagis balaang kasulatan. Muna nga usas mga pamaagi gyud aron makalikay ta, malayo ta sa mga mini nga mga espiritu, mini nga mga magtutudlo, mini nga mga magwawali. Kana gyung sigurado gyud tang nakakaton tas Biblia. Kay kung wala tay nakatunan sa Biblia, ang mahitabo manggod ana, basi kita po'y nagpakasakto, unya kita di ay utrosad nga dili mao. Kay wa man tay nakatunan. Kabantay mo anang mga tao nga walay nakatunan, magpakasakto biya kasagaran. Unya kung ikaw nagpakasakto, unya himan-himan wala di ay kay nakatunan sa balang kasulatan, basig apil ka sa mga tao nga dunay espiritu nga dili mao. Mao na nga ang mga pamaagi gyud aron makalikay tas mga mini nga espiritu, dili matuod nga espiritu, ang pagtuon, ang pagbasa gyud sa Biblia, aron mas makakaton ta sa pagtuon, pagbasa sa Biblia. Padad-an tas Ginoo mga magtutudlo, padad-an ta sa Ginoo mga magwawali nga nagkinabuhi pod sa ilang giwali. Kay kun naay mga tao nga magwawali, igo rang mutudlo, igo rang muwali, unya wala pod magkinabuhi sa mga pagtulunan sa Biblia. Ang mahitabuan na ang ilang nakatunan maupod ang imong makatunan unsa may buti pasabot. Igo ra po kang masayod pero wala kay pag-apply. Ang mahitabuan na kung igo ra kang masayod apan wala ka mag-apply sa mga pulong sa Dios, ang mga panalangin sa Dios sirad-an, lakan ka. Kung unsay makita nimo sa gatudlo nimo, mao po'y makita nimo sa imuhang kinabuhi. Like example, nasayod ka nga, bawal ang magpuyo-puyo, bawal ang magkabit-kabit. Nya naaraba po'y mga mini nga espiritu, na po'y mga pastor nga okay ra nang magkabit-kabit, oy basta kay dugay na. Pila na mo katuig? 20 years? 30 years? Ay okay na makasal na manggani na. Makasal na. Ingnon pagyud ka. Mao na nga kung dili ka mo barog sa mga pulong sa Dios, sirado gyud ang panalangin sa Dios. Di ka magmalipayon, di ka magmalinaon, di ka magmauswagon, nga naa nang kaguol, naa nang kumbaga wala ka anang pulong paglahutay. Kay wa man kakalabang. Ang tinuod nga tao nga naglahutay, mga tao nang nakalabang sa tanan nga mga kalisdanan, kasakit, problema sa pagpangalagad sa Dios. Nya atong hinumduman na ay problemang gamay, na ay problemang dako, o niya na kay problemang dako, o niya na pang magyunay problemang dako. Hindi ka labang sa problemang gamay, samot na kung muabot na kas problemang dako, nganong naamay mga problema. Kana gitugot na siya aron mas magpaduol kas Ginoo. Damor kang magpaduol sa Ginoo, timan damor kang mulayo sa problema, og damor nimong mabati ang presensya sa Ginoo. Mao bitaw na nga kung imong tan-awon ang mga kinabuhi sa mga taong nagtuog Dios, like David, wala sa ilaing gitinguha ang pagpuyo sa simbahan. Wala sa ilaing gipangandoy nga makasuod og mabati niya ang presensya sa Dios. Mao bitaw nang nasulat niya diha sa Salmo 16:11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag nakog kalipay og nagdalag tumang katagbawan. Unsa may Yahweh diha, unsa may kay kanang magpatudlo ta sa mga mensahe sa Dios.
og makakaton ta, nagpatudlo ta, dapat makakaton gyud ta. Ug sa dihang nakakaton ta, naa natay kahibalo, naa natay nakatunan, kinahanglan ato ning i-apply. Kay kung dili nato nang i-apply, unsa may gipakita ni Jesus? Kung igo ra kang naminaw, igo ra kang nakakaton, daw sama kas usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod og balay ibabaw sa balas. Pero ang tawo nga naminaw og niutingkay pag-ayo sa mga mensahe nga imong nadungog, nasabtan gikan gyud ba nas Biblia, gikan gyud na sa Dios, unya imong gikinabuhi, daw sama kas tawo nga maalamon nga nagtukod og balay ibabaw gyud sa bato. Mubundak man ang baulan, mubanlas man ang baha, di gyud maunsa ang imong pagpangalagad. Kay ngano man, gikinabuhi man nimo ang mga mensahe sa Dios, ug damor kang pauswagon, magkauswag ka, dili ka magkakunhod. Unya usas mangilanan nga nagkakunhod ka, kanana na kay mga reklamo, na nakay reklamo sa imong sikataw. Unya kasagaran ra ba nga naa kay reklamo? Kasagaran ra ba sa kahimtang sa taong reklamo, siya mo'y sakto, ang iyang isikataw mo'y sayop. Dali kay makakita sa sayop sa iyang isig ka Kristohanon, pero sa iyang kaugalingon wa gyud makakitag sayop. Pero kapalo ba mo, ang tao nga mga lagad matinud-anon, wala mo ingon ang Biblia nga di ka masayop. Yes, lamang gidasig ka nga magmahingpit ka sa pagtuo, paglaom, o pakigugma. Dapat perfect ka diha. Kanang hingpit ka ba, pure ka na diha. Ang imong pagtuo, ang imong paglaom, ang imong pakigugma. Kay mao man gunay mga pamaagi aron sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, layo kas kasaypanan. Layo kas kasaypanan. Buti pasabot, doon na gyoy porsyento nga ang tao di gyud masayop kung mag-amping siya una sa tanan sa iyang sinultihan, sa iyang hunahuna. Ampingan ra gyud nato atong hunahuna, di man ka masayop. Pero bantayan na nato kung unsa kinahanglan makakaton pud ta unsaon pag-amping sa atong nauna. Mag-amping ta sa atong nauna, unya sige pugag paminaw anang mga chismis diha. Murag malipay, hilig kay kang minaw anang mga pangdaot. Hilig kay kang maminaw mulantaw anang mga disgrasya, mga kuan sa pana diha. Mga marites diha sa FB. Murag hilig kay kang mupos anang mga kuan. Wala nimo mabantay imong nauna. Ang imong nauna puro nagkahinay na nagkadaot. Mura na og kanang sakit sa kamatis nga wala nimo ilayo ang kamatis sa kamatis nga dunay sakit. Dapat ko nga kakita kag kamatis nga naay sakit, naay daot, na apa may kamatis nga dili daot, kanang ikaw dili pakadaot, ilayo ng kamatis sa kamatis nga naay daot. Buti pasabot kung nakakita kag post diha o kaha nakadungog ka, ilayo ang imong kaugalingon. O saon paglayo sa imong kaugalingon nga ikaw na may nagdaladala noon, gipang-share pa nimo sa uban. Mo nang mga Kristohanon ko gihanog mo share sa mga dili mao. Murag bantayanan. Kung Kristohanon ka, unya kusog kay mo share og dili mao, sikuan. Sikuan bahan kan sikuan. Wa na kabantay. Imong huna-huna kanang layo na di presensya sa Dios. O naulipo na di presensya sa pagkatawhanon. Atong ablihan mga kaigsuonan ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 7 ato sa ninga tagaan og pagtagan mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban diri. Kung gihangyo ang tag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia para ato ang sugdan gyud ang paghisgot sa pulong sa Dios sa atong panag-uban diri. Okay. Ang unang Juan mga kaigsuonan, unang Juan kapitulo 4 bersikulo 7, doon na siya mga
gitawag teaching o mga pagtulunan nga kinahanglan natong masabtan. Versikulo 7 ato raning i-verse to verse para mas mahanay nato usab ang pulong sa Dios. May pagpaminaw di ay ni Mima P. Silvano. Good morning, Pastor. Naglantaw ko karon sa imuwali ang pagpamatuod nga ang Espiritu ana akan nato makita sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 2. Mailan ninyo kon ang Espiritu iya bagayod sa Dios pinaagi niini ang pagpahayag nga si Hesukristo nagpakatao iya sa Dios. Nagpakatao. Abot ipasabot mga kaigsunan kana bitang nahimugso or diri sa kalibutan si Jesus imong makit-an sa sulat ni Apostol Pablo, bisan siya tupong sa Dios, nagpakatao siya sumala sa iyang pagbuot. Nagpakatao siya og nagpaubos pagyud siya. Buti pasabot dili gyud ta ka ingon nga nagkaanto si Jesus, nakalabang si Jesus kay Dios siya. No. Iyang gipuy-an ang pagkatao aron wa tay rason nga di ta kalabang. Makalabang lagi ta. Bisan unsa pa ang imong problema, bisag unsa pa ang mga kasakit, kalisod, makalabang lagi ta. Kay gisampulan ta ni Jesus Christ. Gitagaan tag example nga bisan sa iyang kamatayon dito sa cross, wa siya musibog. Wala siya mo surrender. Muna nga, kung unsa may mga kalisod sa imong pagpangalagad, ayaw surrender. Lamang, paningkamuti kining pulong pagkamatinud-anon. Sama ni Jesus, nagmatinud-anon siya. Bisag wala say sala, gipakasala siya. Wala siya magbuhat og dautan, gipakadautan siya. Gipanamastamasan, gibutang-butangan, gipasanginlan sa tanang sala, nga wa gyud niya buhata. Sa maiyang gibuhat, nagpailop siya, nagpaubos siya. O niya, unsa may gipakitang ganti nga gipakita sa Biblia, nilingkod siya sa tapad, sa lingkuranan, sa trono sa Amahan. Kitagaan sa himaya, kitaan sa kadungganan, gipasidunggan siya. Sumuna ang angay na tong katunan. Versikulo 7, mga igsuon, maghigugma ay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isigataw anaa sa Dios og nakaila sa Dios. Kini maong mensahe para ra po gyud ni sa mga kaigsuonan, mga magtotoo o mga Kristohanon. Ingon dinhi, maghigugma ay kita. Ang pulong nga mahigugmaay kita mga kaigsuonan, ang gugma nga gihisgutan dinhi dili gikan sa tao, kundi gugma kini siya nga gikan sa Dios. Atong hinumduman, ang gugma nga gikan sa Dios mga kaigsuonan, una sa tanan, tinuod. Dili siya kanang limbungan. Ang gugma nga gikan sa Dios, putli. Walay landong sa kanang pagkabakakon, matinud-anon. Maghigugma ay kita. Mao ni usas mga gipakita dinhi kay ang gugma gikan sa Dios. So kun naatay mga kaigsuonan diha nga nakinabuhi gyud sa pulong sa Dios, ang ihag yung ang ato yung makita niya, ang gugma gyud gikan sa Dios. Nya ang hisgutan dinhi nga gamiton nga gugma nga gikan sa Dios. Unsa man ang gugma nga gikan sa Dios? Dili gugma nga gikas kalibutan. Kay kanang gugma nga gikas kalibutan kung imo nang tan-ahon, mga busar na siya. Unya naanang kalawayan. Unya naanang kanang kailayan. Ang gugma nga gikan sa Dios mao ni naa sa unang Korinto kapitulo
13, versikulo 4. Mo ni mensahe o kahimtang kinaiya sa tinod nga gugma. Naakay pagka mapailupon. Kon tagaan ka sa Ginoo og tahas, misyon, trabaho, buluhaton diha sa simbahan, naakay pagka mapailupon. But ipasabot, dili ka mamilig trabaho. Kung unsa asa ka gidesign sa Ginoo, asa ka gibutang sa Ginoo, malipayon ka nga nagtrabaho diha. Like example, nagtrabaho ka diha sa pagpanglimpyo o niyang uban naghinulhinambid. Ayaw itandi ang imong trabaho, ang imong nahuman, ang imong nahimo sa gihimo pod sa imong isigatao. Kay kung imo na si itandi, mabugatan man ka ana. Unya dili ka makapailob. Og dili gani ka makapailob, wala na kay gugma. Og kung wala na kay gugma, ang mahitabo ana, wala na kay Dios. Mao man ay giingon dinhi diha sa unang Juan kapitulo 4 versikulo 7. Mga igsuon, maghigugma ay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang sikataw, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ako naningi hisgutan para masabdan gyud nato kung unsaon nato pag-apply gyud aning pulong gugma. Kanus ani siya nato mabati, makit-an. Nya unsaon nato ni pag-atiman o pagtipig niini. Kinahanglan man ning atimanon, ampingan. Kay mao man ay giingon ni David niya, giampingan nako ang imong mga mensahe. Ang mensahe sa balaod mo nang wa nako makasala. Nahigugma ka sa Dios, nahigugma ka sa imong sigatao. Unya nangwintan na kas imuhang nahimo diha sa imong simbahan. Moingon na kang ako ray sig limpyo dire, ako ray sig kuan dire. Kamo diha sige ra mo ginambid. Ayaw ikumpara ang imong nahimo, imong na kabisi diha sa simbahan sa gihimo pud sa uban, kay ikaw ra may gantihan ana. Dili man kay ang ganti nga giandam sa Dios para nimo makadawat putong gahulo hinambid. Hinuon tabangan nimo siya. Unsaon nimo pagtabang? Uban ang pagpailob. Ingno nimo siya nga tabangi sad ko dire. Tabangi gantihan ka na sa Ginoo. Ana lang. Ayaw pud ing na nga sige ra ka gahinambid diri, ako ray sige ka limpyo diri, da pa koy ko anan diri mga bulak arinono niya, sige mo na Kristohanon. Wala na. Guba na ang imuhang pagbati ana. Muna nga maghigugma kita, kinahanglan gugma gyud nga gikan sa Dios. Ang gugma nga gikan sa Dios matud pas atong gibasa kaganina sa sulat ni Apostol Pablo, mga kigsunan ko sa Ginoo. Mapailobon nya maluluyon. Ang pulong maluluyon, mga kigsunan, kana bitaw nagtinguha ka nga matabangan nimo ang tao. Dili kay uyunan ra nimo ang tao, ingnon lang nimo nagilian nambe tapulan gyud na. Mao gyud na tapulan. Imo na siyang tabangan para dili mahimong tapulan. Apan kung tapulan gyud na siya, ayaw na lang gyud pud pag-agad. Kay ikaw may kuanana, mawagtang man ang imuhang pagkamapailubon. Ang gugma dili masinahon, dili tigpanghambog, dili gyud ka masina. Kung dunay mga tao nga gipauswag, malipay ka dapat. Kung gipauswag ang imong igsuon, pasalamati ang Dios. Unya tinguha asad nganong nauswag man na siya. Ayaw pod paghuna-una og negative. Basig maghuna-una ka mo ingon ka nga nganong nauswag man na siya. Basig nuwa na, bati na imong nauna. Ayaw, Kristohanon man ka, imo gyud nang i-search ang iyang kinabuhi, nganong nagmuswagon man ni. Kay arong magmuswagon sad ka, kay dili man ka makakaton sa iyang nakatunan kung dili ka magpakabana. So imo na siya nga, imo ba na rong amiguhon, imo ba rong suod ba kaniya, gusto kag panalangin, unya imong suod katong mga taong makaangin nimo. Ayaw pakigsuod ang mga taong ultimo sa ilang Pinoy-anan ilang giangin. Ayaw sunod ana. Ayaw pagsuod ana, ayaw pakigigala ana. Kanang pakigigala sa mga tao nga gipauswag, gipalambo sa Dios.
Ayaw anang pagigigala anang mga tao nga pila na katuig ang kinaiya kalibutanon ragyapon. Ingon si Apostol Pablo, palayo mo ana. O niya edad aras mga pagampo. Kasako nang gikaingon diri kay kung makikuyog ka ng mga Kristohanon nga hilaw, mga Kristohanon nga batig kinaiya, kung dili manggug ka ma-impluwensya, dili manggug ka maka-impluwensya, kuyaw kaayo kung ikaw mo'y ma-impluwensyahan. Mamatikdan lang ka sa uban, ngayon nabati man pud ay ka. Kay na-impluwensyahan man ka. Muna nga ang tambag yun sa Biblia, palayo sa mga taong moingo Kristohanon apan ng bisyo ra. Palayo. Ang gugma dili masinahon, dili tigpanghambog. Ang word tigpanghambog nagpakita nga dili katigkumpara. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Muna yung mga gugma nga angay natong ikinabuhi, angay natong gamiton sa atong pakigugma sa atong isig katao. Mo nagiingon dito sa unang Juan kapitulo 4, mga igsuon paghigugma ay kita kay ang gugma nga gikan sa Dios. Kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao anak sa Dios ug nakaila sa Dios. So atong gamiton ang gugma nga gikan sa Dios. Motong naa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 7. Nga mutuo, mulao, mulahutay gayud. Di gyud musurinder. Ang tao nga dunay gugma nga gikan sa Dios, di gyud na musurinder. Mao bitaw nang kamo nga asawa diha, ayaw mog surrender sa inyong bana. Ayaw mog surrender sa imong asawa, adto surrender sa Dios. Para madala ang imong bana, para madala ang imong asawa. Pero kung kabit na nimo, uy biyahe po na oy. Ayaw pag puyo anang dili nimo bana, dili nimo asawa, Kristohanon ko ka. Nya ayaw himo ang kanang rason, kanang ayaw himo ang hinigiban kana mo ingon nga mubati kunuhay kag kaluoy, kahadlok, dili man na mao, di na magkatabang nimo. Bersikulo 8, ang wala maghigugma sa iyang sikataw, wala makaila sa Dios. Timan katong gugma nga gihisgutan, gugma na nga gikan sa Dios. Nga maoy gi pisa-pisa sa sulat ti Apostol Pablo sa unang Korinto 13:4 hangtod sa 7. Ako na tong baliko na unang Korinto kapitulo 4 kapitulo 13 bersikulo 4. Bersikulo 5, ang gugma dili mapatason o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugaling o kagustuhan. Buti pasabot kung ang gugma gyud sa Ginoo nga naa nato dili ato ang gusto mo ay matuman, dili ang ato ang panabot mo ay masunod, kundi ang pamaagi nga gikan sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia. O sa may mga mensahe nga naa sa Biblia kanang ayaw pagkigilawas, sa lawayo pagkigilawas, ayaw pagbisyo. Daghang kayo. Unya ang gugma dili malipay sa dautan. Wala ba ka malipay sa dautan? Ana na siya. Kung wa ka malipay sa dautan, kay gugma ngagkan sa Dios. Dili ka malipay sa dautan, kung dili sa kamatuoran, ang gugma mo pailo, mo tuo, mo laom, mo lahutay gayod. Walihan ka, nya maigo ka, maguol ka. Na di kay gugma nas Ginoo. Kay kung naa kay gugmas Ginoo, maigo ka suwali, maigo ka sa mga mensahe, malipay ka. Kay ngano man ang gugma nga gikan sa Dios, malipay sa kamaturan. Mao may gisulat diri. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundi sa kamaturan. Pangumusta po ng imong kaugalingon kung naigo ka diha o niya naguol ka. Bisag saon pa nimo ingon nga I love you Lord. Ang imuhang kasing-kasing magpanglingo na moingon na nga wala ay bot-bot na. Muna nga kung tinuod kang nahigugma, una sa tanan madinawaton ka sa mensahe sa Dios. Ang pulong madinawaton nag-apply sa mensahe. Kay kung maingon tang madinawaton niya wala nimo i-apply, nagilimbungan ra nimo imong kaugalingon ana. Nang limbong ra ka unya unsa may benepisyo nimo ana? Unsa may benepisyo kung nang limbong ra ka sa imong kaugalingon? Kalautan gyapon, kalaglagang ra gyapon na imong padulngan unya wa gyapon kay panalangin. Bisag saon nimo og kanang drama-drama diha sa imong pagpangalagad sa Dios, mo hilak man ka bisag mo nagiingon ba nga
Bisag magligid-ligid baka diha sa imong pagdaig diha sa sulod sa simbahan, bisag punon pa nimo ang imuhang naong sa imong mga luha. Grabe na yung hilakan, no? Unya, gyapon ka magkinabuhis pulong sa Dios. Pero bisan og di ka mangayo, gikinabuhi ra nimo ang pulong sa Dios. Matingala lang ka, iblis ka pag-ayos Ginoo. Na mao bitaw nang ingon ang atong Ginoo, grabe ka importante gyud ang pulong sa Dios. Bulahan ang tao nga namati og mituman. Lucas 4 Lucas 11:28 siguro na ako ra check upon ha kay base og usahay makalito ko kanang dili mao nga bersikulo. Lucas 11:28. Lucas 11:28. Kanaghisgot manig bulahan dire. Amo ni ang tinuod nga bulahan. Tanawa ra gud ang tinuod nga kabulahanan. Apan si Jesus mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Muna nga siguro gyud nga sa imuhang pagkakristohanon duna kay nasabtan nasayran nga mga pamaagi sa Ginoo. Unya tumana gyud og sa imong pagtuman niini ayaw ni itandi ni bisan kinsa hinuon paningkamuti nga itudlo ni uban. Itudlo nimo ni bisan kinsa. Ikinabuhi tapos itudlo. Kag itudlo nimo ni unya wala nimo ikinabuhi, ikaw ra po'y alkansi. Mao na nga si Apostol Pablo mingon siya nga gimanso nako ang akong kaugalingon, gibansay buot ipasabot gimanso, gibansay, gipractice niya sa iyang kaugalingon ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay di niya siya maluwas. Human niya giauhag ang kaluwasan, nag-auhag sa kaluwasan, no niya utro di siyang di maluwas. Siya lay alkansi. Muna nga sa ako ang pagpamalandong kay naamang gatuon o gapatudlo mangyud ko sa pulong sa Dios, nag eskwela mangyud ko aning about theology kay natingala man ko nga anong ang ako ang papa sa una pastor unya na may orasyon. Nangonsulta ko sa mga pastor nga kabats ni papa nga mga pastor sad, dili man sila uyon anang pastor unya nay orasyon. Patay naman akong papa, dugay naman. Ako ra gyud ning kuan ninyo. Ako ra gyud ning i-testimony ninyo. Naay mga pastor nga moayo og masakiton pero dili pinaagi sa pagampo, kundili pinaagi orasyon. Nganong suito kay kuan tungod kay ako mo'y gitarista sa akong papa. Akong gitarista. Pero nakalingkawas ba akong papa? Yes, nakalingkawas. Sa dihang pastor nako, nag-eskwela kog theology, daghang kay kong gi-eskwelahan di Cebu. Unya kanang ako yung gihangyo si papa nga silaban sunugon nako ang iyang orasyon. Nya di naman ako masunog kay iya makunong gilubong sa punuan sa Jimelina. Nya akong giuli kay akong kaluton di naman po niya wala na kuno niya gilubong gipaanod kuno niya suba. Hawa na gyud koy mahimo kay gipaanod naman niya suba. Iyang gisulti nako nga gipangayo kuno niya sa tinarong, iya po kunong iuli sa tinarong. Mo na to. Pero ako nga anak sa ako ang amahan, dito gyud ko natinga. Akong papa kusog kay mutuon og Biblia. Nag-eskwela siya sa kana bitang pinaagi sa sulat-sulat lang kay wala may nagtudlo sa una. Bahin sa social media, Reverend Algaro, Rudy Trigo pa man to sa una nga maalas 3. Halas sige mig paminaw niya human ampu pon mi. Kay tudluan giyahan gyud mi sa papa. Ang usas mga nakita nako nga kana bitang namunga ang pagsakripisyo ni papa sa pagampo. Kay kusog gyud kaayo mo sakripisyo si papa mo ampo ug si mama. Si mama gyud grabe. Mama, akong mama makit-an nako nas kalibunan
nga magpataas sa iyang mga kamot nga magampo para sa iyang mga anak. Naagito siya'y pakigsaad sa Dios, ayaw pasagdahi akong mga anak, Lord. Unya, usa ka prueba nga dili nimo ni pasagdahan akong mga anak, magampo ko sa usa ka adlaw katulo. Like Daniel, iyan ang gibuhat gawa sa family devotion, morning, evening, nagimi family devotion. Ako'y mo gitara, usahay Pastor Sapre mo gitara kung naa siya, pero wala man kay si Pastor Sapre makauban na mo kay eskwela man. Nagimi morning devotion alas 3 after sa programa ni Reverend Algalo o ni Rodi Trigo. Kay maumang gito'y kuha ni Papa nga makabasa sa Biblia nya, at the same time si Papa ako ning hisgutan na testimony, ayop na amoy makuhang pagtulunan nini sa Papa. Nag-study siya through letter na asay kuan ka ng sulat-sulat ra nya ipaagig pag barangay sa una, nya barangay mo hatod og post office, nya dugay kay na mo abot. Unya na ay mga papel na nga mga question and answer nga ibalos pod sa ihang padadanan dito sa Manila. Hangtod na human gito sa Papa. Ang problema lang gyud ato is nakakat-on sa Biblia, wala niya biyai ang orasyon. Unya grabe to may speaking tongues Papa. Nya di gyud po to pa disturbo. The same time na ato sa prayer, naapod siya labi nag mga Holy Week, naasi mo ato siya langob, magpuasa siya siyam ka adlaw. Inigawas ni Papa, luspan na kayo, puti na kayo. Yang palutog lugaw, saksi gyud ko kay anak man ko. Ngano ako nang gisugilon para makakuha mo og mga idea og makakuha mo sa pinakapunto nganong ako ning iwali, nganong ako ning gi-share. Daghang kay ko nakatunan. Una nga ako nakatunan mao ni, kuryoso ko nganong nagwali si Papa, nagdala og simbahan, pero pertiming gubuta. Sige silag away na ang pagampo, pero gubot man. Ngano man ni? Nya, perting lisura. Perting yung pagkalisura. Puno sa mig utang. Kung ano man ni, nga ang saad sa Dios, makabatong kagkadagaya, nya di nakapautangon, ikaw na'y magpautang. Asa naman ang saad? Marakuryoso ko anak ba? Kung nga naundang ko high school, kay nanarbaho ra ko, kay mutabang yung ko sa akong ginikanan. Mao gyud nay akong desire nga makatabang ko sa akong ginikanan, makatabang ko sa ako ang mga igsuon. Nya nisugot ko nga muundang ko, ako'y manarbaho, unya magpadala ra ko kwarta. Gani sila nay nagkubra sa akong kwarta, akong sweldo sila nay tigkubra para gyud makatabang nila. Ang nitabo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, while padayon kong namalandong, naabot jud pud sa panahon nga murag kasurindiren ako. Di na ko mabasag Biblia, di na ko matug simbahan. Onya, ang ending nakaatsod og kanang kalisod. The time nga lisod na mo na giingon ni Haring Solomon nga usa dunay gi mga time nga di ta kakaton kung di ta makagikalisod. Dito ko nakagikalisod, grabe na yung lisura, murag ikamatay na nako. Dito ko na malando nga nagyo da ikamatayon ng tao. Ya dito ko ni sugod og tikang sa seryoso nga pagtuon sa Biblia. Nagpatudlo nako, o niya nag-eskwela nako, nya daghang kay mga eskwelahan nga akong gisudlan. Kitindaghan na. Nya ako ni siyang gitigom-tigom. Unya the time nga nag-eskwela ko, daghan pa kaayong ma-encounter nako nga mga taong makigdebate. Niya suklan. Unya niabot ang panahon nga nakapangutana sad ko nganong wala magyapon ko'y nakuha ang maayo sa debate. Kaya ang ako ang
mentor sa una, debatidor masad. Hangtod akong pamalandong, nga sige yung pamalandong, sige pamalandong. Dito na ako na-diskubrihan nga, wala gyud maayong ending ang debate. Pagdumot, kasuko, bugal-bugal, paghambog, maura gyud may makuha sa debate. Dili gyud kakakuha. Ang imong gugma dili mo uswag, ang imong gugma dili mo tubo. Wala tanan ang maayo nga pakigrelasyon sa Dios, labi na gyud sa pakigrelasyon nimo sa tao. Kay ang focus manggod sa debate kanang dag-on gyud nimo ang imong kontra. Og ang imong kontra nangandoy pod nga mapildi gyud ka. Nya kung makapabor siya, hugyawan sa mga tao, masakitan man ka, masuko magdumot, bisag saon. Mo na nga tanan-tanan ako ang pamalandungan. Mo na bitaw nangutana ko kaganina. Gani giingon diha sa Biblia na agyoy tinuod nga espiritu, no na po'y dili tinuod nga espiritu. Unsaon man aron ma-aware ka, makalikay ka, makabantay ka sa mga dili tinuod nga espiritu kung di ka seryoso nga nagtuog Biblia. Unya usas problema karon sa Kristohanong katiligban, pila siguro ka porsyento nga mga Kristohanon seryoso nga nagtuog Biblia. Like sa inyong simbahan, pangutan ako no or ila-ilaha ko no ang inyohang simbahan, kanang mga kaigsuunan nimo diha, seryoso ba tanan nga nagtuog Biblia or nahimo ra na silang Kristohanon kay nakalingkod, nagkasimba, Kristohanon na? Ikaw, Kristohanon na ka nga, nakasimba na ka, na nakay simbahan, gipaglaban nimo na imong simbahan, na Kristohanon na ka na. Timan ni ang tinuod nga Kristohanon dili lalim. Ikaw lutoson, dili ka ikaw mang lutos. Ikaw mo'y dauton, dili ka ikaw mo'y manaot. Ikaw mo'y butang-butangan, dili ka ikaw mo'y mamutang-butang. Muna'y angay natong tukion sa atong pagka-Kristohanon. Tinuod bata nga nakabaton sa gugma sa Dios. Timan niha, ang dili mahigugma sa gugma nga gikan sa Dios, dili anak sa Dios, og wala siya makaila sa Dios. Nganuman kay ang Dios gugma. Sukad ato mga kaigsuonan, seryoso gyud ko motong mga panghitabua sa panahon ni Papa. Atong nana ko'y mga kalisod, nana ko'y mga grabing kalisod na gyud. Dito ko nagtikang pagtuon sa seryoso nga pagtuon sa Biblia. Nya dito na ko nidiskubrihan nga daghang kay mga Kristohanon wa gyoy tuon-tuog Biblia. Na Kristohanon lang kay nakakitag milagro, nakakristohanon lang kay naa sila'y pastor, nakakristohanon lang kay naa sila'y propeta, sure na silang malangit. Kon ang imuhang pagpangalagad wala nimo mabayaw ang Dios imong kinabuhi, ang imong nabayaw, ang imong simbahan, ang imong napasidungan, ang imong nabayaw, ang imong pastor, dili na siya healthy sa imong pagkakristohanon. Para mabati nimo ang tinuod nga paghigugma. Ang tinuod nga paghigugma mubati na makit-a na nimo sa tinuod nga mga pagsulay. Sa diha nga nakasinati ko nga grabe man yung lisura sa una, kabihag yun. Dito ko nipursigi nga magtuon sa Biblia. Dito na ko nadiskubrihan ang tanan. Muna moingon ko nga kung sa imong pagkakristohanon tinuod jud ka nga miseryoso sa pagtuon o pagkatuon sa Biblia, tuna gyud kay kausaban, dako kay kausaban ang imuhang kinabuhi. Muna giingon, di ka pakunhuron, pauswagon ka sa imong pagpangalagad. Dili kay hangtod karon, sige kag lingkod, paminaw, unya ang nimong nakatunan na apply, pangdaot, paglibak, pagpangumpara, panghinambog lang. Takis ko na siya. Kinaiya na siya nga kalibutanon. Kinaiya na siya nga dautan. Og wala nimo ang gugma nga gikan sa Dios. Timan ang gugma nga gikan sa Dios, mo pailob, mulahutay, mutuo, mulaom, dili malipay sa dotan, malipay nas kamatuoran. Munang
Mao ni angay natong utingkayon sa ato ang kinabuhi. Nya atong inumduman ang giingon diri sa bersikulo 8 sa kapitulo 4, ingon dinhi, ang wala mahigugma sa iya si katao wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyahang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Nganong gipadalaman sa Dios ang iyang bugtong anak para una sa tanan para makakita ta, kay kung doon na tayo makitaan manggod, doon na tayo sundanan, doon na tayo sandiganan ba. Maubitaw na nga sa panahon nga doon ay mga pagsulay o mga tentasyon, ayaw tutuki ang mga tao nga naas kalisod, ayaw tutuki ang mga tao nga wala makalahutay, wala makapadayon sa panahon nga gitintal sila, sa panahon nga sila gisulayan. Ayaw sugot nga muingon ka nga, naamang gani to si pastor, naamang gani to worship leader, naamang gani to Kristohanon, nangabit man gani to. Okay ra ni. Nagbisyo man gani to. Ayaw. Kay ang imuhang pagtuon na sandig ngadto sa mga tao wala maninuod sa pagpangalagad sa Dios. Asa mao niya kamay sama kang Kristo? Dili. Ngadto ra pud sa mga taong napildi, ngadto ra pud sa mga taong napukan. Kinahanglan ang ato yung sandigan mao si Jesus Christ. Muna nga miingon din nga gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Now ang mensahe gyud ani nganong gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak para do na tay panag-ingnan, do na tay sundanan, do na tay pattern mga kaigsuonan kos Ginoo. Gipakita gusto sa Dios nga makakita ta, dapat musandig ta diha kang Kristo. Mabitaw nang sulat ni sa mga apostoles like Apostol Pablo di sa Hebreo kapitulo 12. Tutok ta ni Jesus Christ. Ayaw tutuki ang mga tao nga napukan. Ayaw tutuki ang mga tao nga nagbinuang sa ilang pagpangalagad. Mga tao nga kanang wala maninuod sa pagpangalagad, ayaw pakiguban, ayaw pakikuyog. Tutuki si Kristo Jesus nga wala siya mo surrender, wala siya mo sibog bisan sa kamatayon niya dito sa cross. Kanang word bisan sa kamatayon dito sa cross, tan-awa ang mensahe sa kamatayon. Unsa may nahitabo dito sa kamatayon ni Jesus Christ, gipakaulawan siya, gibugal-bugalan siya, tanan, grabe. Apan wa gani siya mo surrender, ikaw pagkaha, kita pagkaha. Wala ta bitayas cross, wala ta bugal-bugali. Kung naamang gani bugal-bugal, pwede ra mangguno nimong pabungol-bungulan. Dapat kanang bungol-bungulan, kana bitaw sirad-an nimo ang imong dalonggan, minaw kag mga awit magkalangit, kinsa magoy malkanse. Pero ayaw na lang pod gyud pod paundayoni ang imong pagbati nga alkansera na sila. Dapat do na kay concern nila, imo silang iampo. Katong mga taong nagbugal-bugal, even sa mga ako mga nasinatian, ako mga kaigsuonan, kanunay raman akong giampo. Yes. Doon ako'y pastor nga akong gitudluan, niya ingon siya nga, yes, ni-advise po siya, pastor, ikaw may nagtudlo sa mua. Pero kini ako ang pag-remind, kanang dili sa ingon nga wala ka nalimot ka. Ang tinuod mo ni sakto yun nag-iingon ni Apostol Pablo nga dili ta makigugoy-hugoy o ni makaguyon-uyon sa mga taong muangkong Kristohanon na panbisyoso. So sa inyong pagka-Kristohanon, likay gyud ang mga Kristohanong bisyoso. Likay katong mga Kristohanon nga nagtudlo, katong nagdumala na o niya hoy nagbisyo ra. Pero kanang mga Kristohanon bag-o pa lang nga nahimong Kristohanon, normal na siya. Like example na akay mga Kristohanon di isig ka magtuto diha sa imong simbahan o niya wala pa sila kabiya sa bisyo, tabangan na to sila kay nanginahanglan sila sa atong panahon.
ato sila nga dasigon. Pero katong mga ningbiya na sa bisyo unya nagwali na, nagsagyaw na, unya sa dihang nagsangyaw na, himan-himan, imbalik ra po di ay. Ingon ang Biblia, wala na'y panahon sa pagwali nila aron mo balik sila pag hinulsol. Kay nakabalo na sila, nimbiya na gud sila. Buti pasabot, nakasinati na sila sa pagkamaayos Ginoo niya, nibalik na po sila. Muna nga, mga igsuon, ang Biblia pa, grabe bitaw nga nagtudlo sa tao nga maminaw ra gyud ini. Di gyud ta mailad. Ako maingon kung di ta mailad. Moingon gyud ko 100% ninyo. Di gyud mo mailad. Basta Biblia ra gyud ang atong patilinghugan. Pulong ra gyud sa Dios ang ato ang kana bitawng dawaton og sandigan. Ayaw gyud og pagsalig sa mga tao sad nga nagwali diha nga nagbisyo ra. Gipadayag sa Dios ang ihang gugma. But ipasabot, dili lang gipadungog, gipakita. Kay imagine na, kung imong lantawon ang gugma mo sakripisyo gyud na. Grabe ang gibati sa Dios Amahan ngang ihang anak nga iyang bugtong nga higugma gilangsang sa mga tao nga makasasala, nga mauuntay angay ilangsang. Pero para mahitabo ang dakong kaluwasan, ang tinuod ang Dios nga maoy tag-iyas tanan. Miingon si Jesus, o Dios nga nung gibiyaan mo ako. Kung imong tan-awon sa uban nga mga panghitabo, kung imong lang pamalandungan, dili ka ako pagtan-aw ang amahan ngang iyang anak mag-antos sa kamot sa mga makasasala. Apan tungod kay maumay bugtong pamaagi nga ang sala sa katawhan dili lang igong tabunan kundi mapapas gyud, mawagtang gyud ang pulong iyang gipakita, ang pulong nagpakatao. Kay pwede ra man gud nga dili gyud unta magpakatao si Jesus. Pero tungod kay dako kay ang gugma sa amahan, nagpakatao siya. Aron ikaw ug ako maluwas. Mao na nga usas mga mensahe sa pulong paghigugma, sakripisyo. Kung naa kay gihigugma nga ang tao nga imong higugma, dapat imo na siyang sakripisyohan. Dili na nimo pasagdan. Lamang ang pulong pagsakripisyo o dili nimo pasagdan, doon na kay dapat subayon. Kung wala nimo ang tao nga dili nimo pasagdahan, like example kay igsuon nga sigig bisyo o niya nibalik sa kalibutan, like mga backslider kumbaga, ayaw lang sila pasagdahi, likay lang. Pero sa imong paglikay wala na magpasabot nga imo silang gipasagdan sa mga pagampo. Imo gyapon silang gidalas mga pagampo. Imo gyapon silang gidalas sa mga hangyo nimos Ginoo. Lord, samtang buhi pausba sila. Unya, pwede nimong hangyoon ang Ginoo, Lord. Himo akong instrumento o kaha magamit kag mga instrumento para kining mga tawhana mabag-o samtang buhi pa. Ayaw gyud sugot nga mausab ang imong naunag kasing-kasing nga moingon na mirisi gaba na. Ayaw. Kay maunay gipakita sa atong Ginoong Hesus. Sa iyang pag-atubang sa amahan, miingon siya, amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod silang gibuhat. Gipangayo gyapon ni Ginoong Hesus ang kapasayloan. Siguro dunay mga tawo moingon nga Ginoo manggod siya Pastor Gideon mo nang makahimo siya. No, dili na dawaton nga rason. Kay ngano man si Esteban nakahimo sad. Gibato si Esteban, namatay siya sa pagbatos mga tao. Pero suwa pa siya mamatay, nakasinggit si Esteban, amahan ko sa imong makamot, ako itugyan ang akong espiritu niya, pasayloa sila. Walay dili mahimo sa taong puno sa balang espiritu. Pero kung puno kas mga butang sa kalibutan, speaking about pailob, speaking about pagpaubos, di kakahimoan na. Versikulo 10, ang matuod nga gugma mao kini,
Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundi siya maoy unang nahigugma nato. Gipadala niya ang ihang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang tinuod nga gugma mao ni, dili ta mo sugot nga isa pa ta mo higugma kung higugmaon pudas mga tao. Isa po ka mo ampo sa Dios para sa mga tao kung giampo po kanila. Ayaw. Kay ang Dios nga mo'y nahigugma nato, timan una siyang mipadayag sa iyang gugma. Wala siya maghulat nga siya mo'y padaygan sa tong gugma. Siya mo'y nipadayag sa iyang paghigugma. Ang tinod, siya mo'y naunang nahigugma. Buti pasabot, kung ang mga Kristohanon nga ni backslide or ang mga taong wala pa sa Ginoo, unya di na nimo higugmaon, wala na dili na inana. Dapat dili na to tugutan nga maghulata para kita mo'y unang higugmaon. Dapat kita mo'y unang mahigugma. Kay kita may nagbaton sa gugma sa Dios. Muna nga, kung doon na kay mga parente, mga kaila, mga igsuon, nga wala pas Ginoo kaha, mga tao nga wa mahigugma nimo, ayaw pag hulat nga ikaw mo'y unang higugmaon. Kaya di yun na mahitabo. Ikaw may dunay gugma sa Dios. Gamita na. Unsaon man, ayaw tuguti nga, muuyon-uyon ra po kanila. Ang tinuod nga gugma, mo badlong, mo saway, mo tudlo. Ang tinuod nga gugma, dili kay mo uyon ra ka, imo gyud na silang tudloan. Unya og kung dili sila maminaw, ayaw lang sila pasagdahi. Ilayo ang imong kaugalingon nila aron makaampo kas Ginoo nga Lord. Wa may imposible nimo. Baguha sila. Nya kung himuon ko ning instrumento, gamita ko. Unya pangayo sa Ginoo nga Lord. Bisan gani ilang trabaho ug unsa may naa nila gamita nga instrumento para makaalagad sila sa Ginoo. Inana ang gusto sa Ginoo. Versikulo 11, mga igsuon kon ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga mahigugma ay usab kita. Tanawa ang versikulo 11. Mga igsuon, kon ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga mahigugma usab kita. Ayaw tuguti nga mag-agad pa ka nga higugmaon ka, isa ka mahigugma sa imong pamilya. Dapat ikaw mo'y unang mahigugma. Ikaw mo'y unang moatiman. Dili kay ikaw mo'y unang atimanon para moatiman sad ka. Isa po ka moampo sa Ginoo para nila. Kung makadungog na ka, giampo ti ka Ter, giampo ti ka Brad, mao ba? Sige, magampo po ko para nimo. Wa pa ka makadungog nga giampo ka. Damor nga gidaot ka, damor ka mo ampo kas Ginoo para nila. Nana na siya. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios apan kun maghigugmay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit diha kanato ang iyang gugma. Sumuni ato ang goal sa ato ang pagpangalagad. Ang paghigugma ay gyud sa usag-usa. Pero mao ni siya timan ang gugma nga gisgutan dinhi, gugma nga gikan sa Dios. Gugma gikan sa Dios. Dili gyud malipay sa daotan, pero kung naay mga daotan diha, naay kadaot nga nahitabo sa mga taong naglutos nimo nya, nalipay ka, mura og dunay problema ang imong gugma. Kaya nalipay man ka nga daotan ang imuhang nakitaan. Pero kung malipay ka nga matarong ang nahitabo, ni uswag sila, kung ano niya, nalipay ka niya, magmaya bitaw ka, na kay gugmangikan sa Dios. Pero kung ipauswag sila sa dili mao nga pamaagi, dili mao nga pangitabo niya, maguol ka, mo na gugma nga naa gikan sa Dios. Pero kung ipauswag, malipay ka niya, gipauswag sila sa bati nga pamaagi niya, nalipay ka, awa na kay gugma na sa Ginoo. Hapit na ka mo ingon nga, moadto ko kay kuan gipauswag sila. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios apan kung magpuyo kita, mahigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios. So muna nga
ang ato karong goal no sa ato ang pagpangalagad mao ni atong paningkamutan nga kinaiya. Una, mapailubon dapat, mapaubsanon, dili masinahon, dili tigpaghambog. Uni ang gugma dili mapatason, dili bastos. Muni angay natong i-practice yun. Dili mamugos sa kaugalingong kastuhan. Ayaw pugsa. Dawata. Unya ang gugma dili masukanon. Ayaw pag kuan kanang paghinay blood diha. Kanang masukanon, kanang saputon, dugay maulian, masukanon naong nalangdaan. Unya kung makakita manggug ka og taong masukanon, mura bugag masukanon god. Kabanday ka nga makakita kag tao, uya kanang ikaw masukanon ka unya mahimamat ka ng mga tao diha, unya masukanon kang mahimatan kanila. Matakdan na sila, di ka may mong blessing nya mohingon kang Kristohanon ka, bati kay paminaon mo na nga kinahanglan dili gyud ta masukanon, malipayon ta, ngaya ta para ang mga tao nga makakita nato magngaya pod sila. Pero kung muhiwi sila, muhiwi sad ka, na natakdan ng kanila, bahalag ngisi ka diha, mo smile ka unya sulibatan ka sa ilang mata, ayaw natagda, ayaw pansina. Kisa may mudaog kung ni-smile ka, unya, giwian ka, unya, sunod ninyong kita, nang hiwi na sad ka. Nadaog na sila, natakdan ka. Na mas na-impluensyahan ka, kay ikaw dapat unta mao'y maka-impluensya nila. Una nga, kung naay mga tao nga nakapabugad sa imuha, ayaw na ko ni, ayaw na tagda. Gihatag naman nato sa Ginoo ang tanan, ang atong kusog. Unsay giingon sa atong Ginoong Hesus, higugma ang Dios sa tibuok nahuna, sa tibuok kusog, sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kalag. But ipasabot, wala na kay pwedeng mahatag sa mga tao nga pagbati. Kay nahatag naman nimo tanan sa Ginoo. Kung naamang kay ihatag nila katunang pagbati nga gikan sa Dios, o sa may pagbati gikan sa Dios, mao na nang gugma. Dili kay nahatag na nimo tanan sa Ginoo niya, naapay nagpabilin nga mapanghiwi, kanang magmugut-mugut mong isip ka tao, ana wala na. Niingon din ang gugma mapailubon, ang gugma mulahutay kayon. Mao nay angay natong i-apply sa ato ang kanang pagpangalagad sa Dios nining katapusang mga adlaw. Pinaagi niini masiguro nato nga ana kita sa Dios ug ania ka nato ang Dios kay gihatag naman niya kanato ang espiritu. Natural gyud na nga naana nato ang balang espiritu, natural gyud na nga naa kay gugma. Kay ang balang espiritu di gyud na mahitabong, di na mamunga sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Unya, the first fruit of the Holy Spirit is love. Ang unang bunga gyud sa balang espiritu gugma. Unya, kung naa na kay gugma, naa na kay bunga sa balang espiritu, naa na to tanan. Pagka mapailubon, dili masinahon, dili bastos, dili mamugos ka galing og gustuhan, dapat madinawaton ka. Ang pagpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Busa na side kita nga ang nagtuo nga nahigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nakinabuhi subay sa gugma ana sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Muni pinaka-goal nato sa tong pagpangalagad. Masabdan nato ang minsay sa gugma, kinaiya sa gugma, pagbati sa gugma, unya dapat mabuhat, ma-apply nato ni sa tanang panahon. Labi na sa atong isig ka magtotoo. Versikulo 17, gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom, kay ang kinabuhi nato dinis kalibutan sama naman sa kinabuhi ni Kristo. Klaro kay ni minsay ato pakpakan ang Ginoo mga kigsunan. Mao na nga
Natural gyud na nga kita mo'y daog-daogon, kita mo'y butang-butangan, kita mo'y dauton, kita mo'y libakon, pero ayaw gyud tuguti nga naa ka ana. Muna kung naa may mga tao nga gibuhatan ka ani, ilikay ang imong kaugalingon kay puno niya ka. Murag makaingon ka ba nga wa na manganti na ka. Walay kahadlok diha sa gugma, ang gugma hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma. Diha kaniya kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Kining kahadlok nga gihisgutan dinhi, mahitungod ni sa silot o paghukom. Di na ka mahadlok sa silot, di na ka mahadlok sa hukmanan. Kay ngano man nakalingkawas naman ka. Wala na magpasabot nga di ka mahadlok og utang. Hadlok ka og utang oy. Sa may imong ibayad og sige pangutang, mahadlok ka. Ayaw ni i-apply nga niingon ang Biblia, way kahadlok pa sa nay gugma, hala mangutang ta. Bayra na sa Dios kung mahadlok ingon gud ang Ginoo, dili na maoy paggamit sa pulong kahadlok. Nga giingnan ka dito nga ayaw adto dito kay delikado kay nang lugara. Delikado kay nang lugara. Ya mo adto gyud ka kay way kahadlok lagi basta kay naay gugma, ingon dinhi. Ang gugma hingpit magwagtang sa tanang kahadlok, busa kon mahadlok gihapon ang tao, wala mahingpit ang gugma. Dili na maoy kining kahadlok nga gihisgutan dinhi. Kahadlok ni sa silot. Dapat wala na kay kahadlok sa silot, wala na kay kahadlok sa katapusang paghukom. Kaya naman kas Ginoo, na naman ka ni Jesus Christ. Pero kung mahadlok yapon ka sa silot, mahadlok yapon ka sa katapusang kanang hukmanan, kana mo yung kang hala, basig ko basig wa kay kasiguruhan, ana. Wa gyud kay gugma, wala mahingpit ang gigugma. Pero dili na buot ipasabot nga gamito nimo ning wala kay kahadlok sa pagpangutang. Butang ipog kahadlok ng pagpangutang. Na ay mga delikadong mga lugar ayaw paggara-gara. Ipasig imo ning gamiton sa tanang sitwasyon sa kinabuhi. Ayaw. Ingnan ka nga, day ayaw kuan pamana ato day kay grabe kay itong mo. Grabe harap to bisyo day oy. Nya tubagon ka nga Kristohanon na kuma kanang ingon biat dito nga giwali ni Pastor Gideon nga busa kon mahadlok gihapon tang tao like gugma. Awag ko magwali ana nga magpagara-gara ka og pamana anang naay mga bisyo. Bisan naman nagsiyabo. Wag ko mawali ana. Ang akong giwali dire kanang di ka dapat mahadlok sa katapusang silot, di ka mahadlok sa katapusang hukmanan kay nagkinabuhi ka sama ni Kristo. Pero kung wala ka magkinabuhi sa sama ni Kristo, dili hingpit ang imong gugma, but ipasabot mahadlok gyud kang mubalik ang Ginoo. Muingon ka nga time pa Lord dagan pa ba kong bisyo. Ayaw sa kuha Lord oy. Mao na nga kani siyang ayaw kahadlok, walay kahadlok diha sa gugma. Gamito ni siya sa pulong silot, pulong hukmanan. Pero kung about sa mga taong guba nag-utok, ingnon ka nga ayaw lagi dito og adto kay ayaw lagi diha ag ana, ayaw lagi diha kay kuyaw pati ang ka. Mayong kang walay kadrok sa gugma, hingpit ang kong gugma. Awan na. Mao na nga ingon din hinahigugma kita kay ang Dios. Ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Kon may moingon gihigugma ko ang Dios apan nagdumot di ay si katao baka kon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala siya makakita kon wala siya maghigugma sa iyang sikatao nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang sikatao. Kanang mulikay kas mga taong walay ayo, wala na magpasabot nagdumot ka. Ang taong nagdumot mo ni wala ka magampo sa Ginoo.
para mausab sila, para mabago sila. Nagampo hinuon ka nga, Lord, ayaw sila panalangin ni Lord, tong luha sila Lord. Muna yung mga taong na ay pagdumot, narabay prayer mga kaigsuonan nga nagampo nga panalanginan tong mga matinud-anon. Yan nagampo mo po nga tong luha tong mga dili matinud-anon. Nawala na. Muna nga magbantay ta. Magbantay ta. Salamat sa Ginoo unya atong oras diri alas 9 naman, hapit naman alas 10. I hope naamoy nakatunan, kung naamoy nasabtan. Ato ni nga ipadayon mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban unyang gabi maka-live ko unyang gabi kay wala man koy lakaw ron. Human naman kog hakot sa simento. Unya karong hapon magkuan ako kanang magsige nako og wiring para simbahan kay namalit man kog wire, namalit ta kahapon og wire. Unya mag-wiring na kurog simbahan, hinahinay kog tiltil nya daghan pa kaayo ko og weldingonon, inana na siya. Pero bisan unsa kadaghan sa akong trabaho diha sa simbahan, gimingaw gyud ko nga makig-uban ninyo. Muna nga nag-live gyud ko ron kay para mag-uban ta, nya asad mag-uban sa taon nya gabi. Kay akong gitinguha gyud dili gyud malipay ko nga ako ray makakaton. Kun dili kitang tanan do natay makatunan. Aron natay ma-apply kay dili man gud ta maka kinabuhi sa pulong sa Dios kung wa tay kalibutan. So salamat sa Ginoo kung doon na mo'y mga message, pwede ra gyud ninyong ipadala sa akong account Gideon Candelario katong atong background diri og sa FM station sa Tanhay. Unya pwede ra gyud pon mo text mo tawag sa akong number 0932-6384134 0932-6384134. Salamat sa Ginoo sa ihang pagkamaayo nga doon na po'y mga tao nga gigamit para pod sa pagpadayon sa pagpasangkap labi na gyud sa mga panginahanglanon sa simbahan. Labi na gyud sa panginahanglanon sa pagdumala sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kaya akong gitinguha gyud nga mahuman ang simbahan unya kay kinisad nga recording studio kaning atong FM station. Mabot yun ang panahon nga maka-record na ko sa atong mga kanta. Pailublam kay moabot ra gyud na. Ana ra gyud. Sa pagkakaron mga kuan ra na kanang ato ang gipang post diha sa atong social media sa ato ang akong account Gideon Candelario kanang mga compose nato diha nga acoustic lang, wala pa gyud na moagi recording. Pero maabot ra gyud ang panahon nga ma-record ra gyud na. Ako mo ingog ko kung moabot ra gyud ang panahon ma-record ra gyud na. Kita ra gyud mag-record ana dire. Salamat sa Ginoo ang Dios magpanalangin. Ato siyang pasalamatan sa ihang pagkamaayo o sa pagpanalangin sa atong mga kaigsuonan nga padayon nga naay kalipay sa pag-abag sa mga panginahanglanon sa ato ang buluhaton diri sa atong tigumanan labi na gyud sa pagtukod o pagbarog sa balay alampuanan. Magampo ta. Amahan namong nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nakatunan na dunggan. Og diin among nabati o Dios ang imong mga pamaagi. Among nasabtan og nakita o Dios ang plastada nimo nga pamaagi aron kami mahimong mabulahan og makapuyo sa dapit nga imong giandam. Ubani kaming tanan og dasiga kami sa imong mga pagtulunan sa pagkinabuhi nini aron kami magmauswagon. I declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Nalaygo ng Dios nga nagpanalangin kanato og naguban kanatong tanan, naghatag kalampo sa kadaugan sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kini inyong igsoon Pastor Gideon manamilit na uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless o good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah.